presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigyan po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama. Awhagong kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon, pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tikuro. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Tikuro. Kaya ko problema ba na sa akong pagkatao ba? Hapon man gano'n ako, Papa. Pero wag din may magkita. Pero aron niya masayra na ako sa gilanon. Ingnon ko anis pagsugod. Pasahe, Wendro. Pasahe. Daisy who found somebody new. Okay kayo. Tol. Son. Wa na gyud makapildi nimo dinhi sa Pilipinas. Murag ikaw na gyud champion sa singing contest. Kuhaan ka, pilhon ka. Pilhon. Pilipino, hapon. Ay, ako, lo, Ulo, bito, tol. Iniguli mo Japan, tol. Ay, kalimot, ha. Ay, kalimti ng... Ay, may kalimti dito, ha. Ang barkada, ta. Ha? Nangabuang na mo. Basin kuha na kasi mong amahan nga hapon to. Wa na. Mingaw na kay minganhi. Wa ni may amigong hapon bisdak. Ay, paghilo mo yan. Pero tol tikyong. Tikyong. Parang lit ba tol? Oh. Manili mong amahan nga hapon. Hapon. Buntag lang pa niya. Kailang hapon. Mailan siya. Kuhaon ka tol. Oo. Kuyo ka. Mag-unusam ko dito Japan. Kaysa may akong katagay-tagay na dito. Bitaw. Watay, may imnan dito. Watay katagay-tagay dito. Ana mingaw jud ka sa tagay na mo tol. Mingaw jud ka. Unsa man di ay anak yun. Porbida, no? Kamu nga. Magtagay-tagay ta. Pero may lang yun ta magtagay. Lahi mo dito. Mama ni mo tol. Mama ni mo tol. Ay. Kanas mama ni mo tol ba? Murag, lahi gini sa tol sa? Kay, uban pa, may asin pa. Imong mama. Mga kita progloin po lalab tol. Ang uban mayasi pero imong mama dunay bitsin. Sababoy ka mo ba? Huwag may lang kitang kalingawan ninyo, no? Gusto mong... Uy, matug ko na mo. Ayaw ko nung ninyo bulbugalin ang gawinahan ko, no? Kaya tingali, mga bungi mo dili oras. Kalma lang tol. Ay ninyo bugal-bugali ako. Inahan. Malagod. Bida sa ninyo, kamu painom na ako, kamu bugal-bugal mama na ako. Mamuli mo inyo, Isugan mo. mamuli mo! Puro ka kailakon, gano'n ka? Ay, di na to mo sa tol. Inom lang kita, tol. Hoy, di na to bugal-bugal lang Sorry. atong inahan. Kaya maunay naghatag na to kahayag din sa kalibutan. Di tama tao kung wapa nga itong inahan. Sila ang atong ginikana mga respect, mga tol. Ha? Siya di kita Nakasabot sa ko daw, sa tol. respect. Respect, tol. Respect yun. Sa? Respect. Inspect mo lang mo. Pataka mo lang mo. Respect ba na? Respeto ba? Uri ay. Asa naman imong barkada? Ay, tol. Nangundang na mo?
Ito na ako nagpapauli, ma. Nahuman na din mag-inom. O, ma. Man na. Gani, ma. Mutaan na ako ba? Kasamingan sa akong amahan nga hapon, ma. Uy, nangita na kasi mong amahan. O, ma. Hapon ba gano'n nga akong amahan? Dong Tikong, ang imong amahan usa kahapon. Siya si Takuri. Takuri? Oh, Uy, maubitay hinungdan nga ang imong ngan Tikoro, ha? At- Gipatapsingan lang ng iyangan nga Takuri. Gani gusto ko na siyang himuon kaniyang junior. Pero naibaw ko nga moabot ang panahon nga og modako ka na, ha? Maputos kas buli. Tungod kay naibaw ka kung unsa man ang Takuri. sa ato pa akong amahan nga hapon, si Takuri. Kanya ako ngayong anak, Tikuro. Oh, anak. Pero nga nung tawgon mo ko ninyong tikong. Ay si Lolo manimo mo'y kuan kayo sabaan kayo ana. Maglisod man siya tawag ni mo kuan tikuro. Kay wa man to'y ngipon. Maunang tikong na lang mo isang pitni mo. Imbis kuan tikuro. Kalayo bagod. Kanindot sa tikuro. Nga nahimo nung kong tikong. Sagdi na lang na uy. Ang importante nga napadako ka na mo bisan ugway panabanggikan sa imong amahan. Pananglit ma, mabalik din nga ako amahan, si Papa Takuri. Oy, ug mobalik gani siya din aron pagkuha nimo kuhaon ka. Kana nga niya nga kuan Takuri, mahimo niya ng baterol. Oh. Na sige na, kaligo ra dito kay mga unat. Tikong, murag kag nagluya na unsa day ka? Oo, man day. Murag lang kag gihuna-huna. Ay, kuan man na siya. Nangita man gud na siya siyang amahan nga hapon. Mao ba? Tikong, ano lang ka nagdibdib ba ng problema, ha? Kaya mapangitaan man itong paagi. Ayaw ka bala ka, tabangan ta ka nga makita og mailhan nimo imong amahan. Nang asyon, nakay kumpletong pangan sa amahan ni Tikong or nakay picture niya nang? Na, ang picture niya sa una, murag nagisi naman tingali to. Murag lisod na kitong hikitan pa. Iya nga nang, nakay kumpleto niyang pangan. Ana, wa ako ka kompleto as wa ako kibaws kompleto niya ngan. Basta kay nga itawag ato niya Takuri. Takuri? Murag may nailhan kong takuri. Tinuod ka day? Nakainak ka sa kuwa man? Kung makailan niya, pero nakadungog lang ko nga may nangita niya og maingon to nga, sa man to'y asa man gyud to, ha? Sa may ang gisulti? Nakadungog ko nga nangutan ang among silingan, niingon nga, Uy, Wilma, nakakita kang takuri? Ha? Nya, may tubag tong silingan namong si Wilma nga, miingon siya nga, naaraman to des kusina. Kra. Ano karaan ba tawag komedya ron sa ko, pero man nila para mawala na imong kaguol diha ba na unsa masag kawi? Saan ka na to sa pagpangita, no? Ay, kuan na lang. Kuan, internet. Nya, mo siya apelyido, kanang sa Japan, kutob sa mga dagko na ang ilang mga pangan sumpayan magina nila pananglitan sinang asyon nigadto na niya sa Japan tawgon na siyag asunsang kana nara na asunsang kana Mao ba? Naibaw lagi Kakuri. kay ba ko gamay nang kanang mo ingon nga kuan kanang dumore gato region mo to sang ana ba Oh, unsa may binisayad to. wasa ko kay baw nang basta ang ako do na lay sang hapon na maumong god na hinapon ko no ni Tiban sa una basta na ay sulti nga dunay sang hinapon na Mao ba? ingon si Tiban unsa hinapon sa plato panaksan hinapon sa himatyon tiwasang ingon si aning Tiban ana Oh, tinuod bitaw na. Kanang sang
Mao na'y sumpay nila sa mga dagkong tao. Respeto man na. Unya sa mga dagko na. Pero naasay para gagmay. Ay naasa di ay nang sa mga para sa mga hapon para sa gagmay, mga bata na asad. Oy, gituluan man ko atong amahan aning tikuro kanang mga bata. Kung mutawag ka sa mga batang hapon, butangan gud na nila kong. Kung mga dagko, sang. Kung mga gagmay, kong. Parehas ng kuan Ricky, kung bata pa na si Ricky, unya dito na siya sa Japan. Tawgo na siya Ricky kong. Ay ana di ay na di ay. Nya pananglitan kining imong anak si Tikong nang. Aw, kinistikong. Kining akong anak kung dito pa ni Sapon to Japan. Unya, bata pa ni siya dito. Aw, tawag ko na siya kuan, tikongkong. Ano sa ito'y? Sa ato pa nang, kung ako ang mato sa Japan, unya bata pa ko. Oh, tawgon kag kurikong. Tamo ka dito bati. Di lang kumatog Japan no ay. Uy, dili, oy. Lahi man ang kuan tawag na sa mga batang hapon nga babae. Lahi po sa lalaki. Ang sa laki kong. Ang batang babae, tiyang. Kung maadto ka kore, natawgon ka dito og kore chang. Aw, ambi na kong maulang gihapon. Ay, Tikong, sige lang. Tabangan ta ka nga makita ni mo imong inahan, ha? Ay, nang imong amahan. Dali na lang ang pagpangita, ana ron. I-search na to sa Facebook. Wag ko bang tuo nga ma-interest po dahil ang akong hinigugma nga si Cory sa pagpangita sa maumahan nga usa kapon. Unya, samtang dito mi sa eternitan, siguro ka day nga mailhan na itong akong aman? Ay, mamasin lang gutag koy. Wa may kumo sa pagsuway. Pasin pati ay sa social media, mailhan na tong imong amahan, di ba? Ah, sige, good. Ikaw bahala diha. Una, i-search na to iyangan nga takuri. Unya, og natay makita, atong itapad ang iyang naong ug ang imong naong. Kung doon na gani similarity, kung doon naman, dakong posibilidad nga siya, mo na imong amahan. Ato na siyang tawagan o pakikkitaan. Ato na siyang mapangutana kung doon na ba siya nakailang nga babae din sa Pilipinas. Kaila ba siya ni Asyon? Mama ni mo ba? Mau ba? Agi, ikaw bahala diha talaga. Ay, kaluis akong anak. Ay, naghandom gud ay taon siya nga makita niya ang amahan nga usa kahapon, si Takuri. Murag imposible na kaayo nga magkakita pa sila. Kay, ay, taas na kang panahon. O guway siguro buhi pa ba tong iyang amahang hapon. Butan bayas Takuri. Bisan og nakapikot ang mata to. Pero may pagkagwapo man sang panuha. Labi nagpuan kanang pakalitan. Pakalitan tong tanaw ba? Niabutan sa gutong tawana. Ay, buhi pa ba ka taos Takuri, no? Wa ba ka to gihimong termos? Ay, pagkakidor. Awadong, kadagang Takuri ani oh. Ang problema kay wata kay pao kung unsay full name sa imong papa. Nya, saan mo na to ni Ronday? Ato ning pangukmon ilang mga profile atong i-open para makita nato kung unsay ilang dagway o kung tan-aw nato asay duol-duol sa imong naong kana mo na imong papa. Halo ikadagan ba din Takuri ani? Nay niray, nasay Takuri Kitara. Takuri Kitara. Dili sila ra? Amaw sa kay. Kaniyat, ay, hindi asad ay, kanisad ay. Takuri, ituwara. Ay, Kani ba kami awa? Wait, ako itandi ang imong naong ha, awa. Ala? Parehas to? Nay, mo tsura pareha. Di kasi may ako amahan day. Day ko rin. Usay tanong mo day. Dili parehas. Nay, parehas kin mo nanay. Ang yang ilong, parehas akong ilong. Doon ay lungag, awa. Sabi niya, ay, di na mo itanawa. Ang shape sa iyang naong ba, ang iyang suwang baron, iyang mata. Kanag yung parehas kin sa imuha ba?
Ay, murag Hmm? gamay ra man kay usbunonon dong. Sa? Gamay ra kay usbunonon maparehas kin mugnaong. Unya, sa mitan-aw ni mo day. Ay kinahanglan nga ato ni siyang ikakita aron sa ingon ato siyang ma-interview og maayo ba pangutan-on nato siya og may kaila ba siyang asyon nga nahimo niyang karelasyon kun moingon siya nga naa aw walay lain kana mao na klaro kaayo do nga siya na mao ang imong amahan. Mao ba? Murag lain to ang kuba sa kondugana. Nakakita ko niya. Murag doon may buti pasabot eh. Hala, posible nga siya gidadong. Maong lihukon ta dayon ni ang papagkikita niya. Gigigigay na niya. Usa ko man. Para mainteresado siya nga makikita nato. Kuan lang, ako lang una ang muingon niya nga makikita niya. Kay og ikaw, ubisan kinsa nga lalaki, wala di ko na siya ma-interest. Pero og babay, posible kaayo, di ba? Mao ba? Sige. Nakasabot ko sabot ni mo ipasabot. Sige. Day. Ikaw na'y bahala niya. Bata ang tanan. Ha? Nga to siyang ikasulti. Odong. Ma, doon namin nakita sa internet, ma. Si Takuri, pero ang iyang naong, murag, paparehas na ako dagway, ma. Nanay. Ako mang ipa-screenshot na niya. Tara yung profile mo. Tara mo. Oh. Mau ba ni siya, ma? Oo. Ay, Siya, ma? Tikuro, Ma? anak. Siya nga ko, ma? Ang tinuod. Di ko sure og siya pakyod. Kaysa pagkatinuod lang, wakay ko makaklaro sa iyang dagway. Huh? Kay ngit-ngit manggod ka itong higayon na. Unya-unan pa nga nagpiyong ko sa kong mga mata ba. Pero usaray timailan niya, pinaagi sa iyang mga mata. Maila naman na siya nga siya tungod kay ang iyang mata bisan pikot pero og masuko bubudlak. Siguro ka, ma? Nagka-chat namin Takuri dong. O, gisugot siya nga makita mi karon. Busa ato siya pagkikitaan. Oh, mayinon ko muna, day. Kanun sa mga magkakita niya? Dahil abin mo, excited kayo kung magkita mi. Bisan og... may gibandun na rin mama, pero amahan ko gihapon siya, di ba? Dong, naara ay, siya na naglingkod, nagtalikod nato. Maugin na siya. Mao na nakabutang sa iyang message. Magpulo siyag puwa, karsuni siyag blue. Oh, naray. Puwa ang pulo niya. Blue ang karsunis. Kuyawas og manamot na noon, manamit ining hapuna, oy. Naraday na yun. Sa pita ko, no, pero matubang siya nato ba? Sige. Takuri, is this you? Oh, sumalis. It is you, Kole. Kole? Kole-san? Ay, kamusta lang, Kole? Say. Oh, my goodness. You are so beautiful. Who is he? Day. Insik mo lang yun eh. Mau ka ni? Wa ka na marungsin, ani? Bangag sa ilong hapon man atong gipagkikitaan oy. Aw hapon insik man itaw ni oy di man ni mao paita na si Piat man miini oy kakindort pa ane. Mura nawad ang ko sa paglaom gyud. Kay imbes hapon nga among gipangita, insik may nakita na mo. Mao nakaingon jud ko nga murag di gyud ni mao. Pero siyang naong sa profile siyang naong mura man gyud ako. Usa man kung bahaton taon na ni prihog tang pagkita ko ninyo. Usa man ko kamo pasultihon. Tikuro o tikong. Lord! Good morning, Lord! Good morning. Salamat sa mga pagampo. Thank you kayo. Ate Pres, good morning, bro ni Ate Priscilla. Good morning, usap sa Bugho sa Fernando Megalani. Bugho, San Fernando. Oh, ni amay si Pialong, ni Fidjo si Pialong. Oh, gusta. Si, Aranyas, huwag labi ni Bin Aranyas, mga igala. okay, si Sir Elmer Silvial Canoy. Good morning ka diha, sir. Diha sa inyohang diha sa Olanggo. Kumusta ka diha, sir? I'm Miss Elmer. Ate Pres, o na sa Olanggo. Ay, hello Elmer. Kumusta? Kumusta? Pero na siya trabaho ron sa kuan Ate Pres sa City Hall sa Upon. Adi ay. Oh, lapo-lapo. Okay, salamat kayo. May adlaw sa tanan. Ate Gigi, naroon ka diya. Good morning. Hello.
Paulina. Thank you kaayo mga mama ha, sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy pirmi ang mga bata. Anya palit mo sa Diamond Yema, OBM Special. Anya palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Mauna lang may kay natong ugum-ugumon mga bata. Kanang Diamond niya may espesyal og Tasty Fish Cracker og Diamond ay kining ato ang OBM Special ugum-ugumon na to ang Diamond niya may ay Tasty Fish Cracker usap-usapon og kining Paulitos Macaroni Crunch. Og kamong mga bata kinahanglan gyud mo inom og Don Pepe Tablia kay maunay the best na to mga bata padungtan sa eskwelahan inom gyud Don Pepe Tablia kay para malagsik taw. Ati Pres, Okay, ang sendo dato karagdlawa. ang sender na so Tokoro. Sa kay pangalan siyang Takuri. Tikoro. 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 Nya wa lagi taon sa kaila taon sa iyang amahan mo to ilagi pangita taon natin Pres. Atong ilang gisudong-sudong taon pa kaning YouTube or unsa pa na diha. Kanang mga online ay makita-gitan sa Facebook or tanan. Maumaong naong giadto nila pagadto dito insik mo natin Pres. Ikaw rin, ha? Dili hapon. Mao nila problema, ha? Huwag yun siya makaila siyang amahan. Unsaon ko niya nga makaila siya siyang amahan na unsa. Katikuro. Uy, siguro patay na to yung papa. Uy, ato po tumiaging gubat 1944. Pagbuto niya. Pila edad si mong papa ka nga kuan. Ni Ari sa Pilipinas. Ayon lang pangita ato tikuro pag manginabuhi lang di ay mo. Pangita lang lang ang mahal. Pangita ay mama ni sinanay nimo tiguan na gud. Pedro ay. Kuana. May bas Pedro kay mada pa ri maol na tibuhi nimo. O sige lang, ako lang. Siya. Wag problema. Wa sige ri problema ni siya. Ayon na to. Oy tikuro. Sa tikuro. Tikuro. Ay lang pangita ato yung papa ay lang pangandoy makita ka to. Di ba, Ate Pres? Pila, Yari siya, pila ka edad ato? Ya karon pila tiguang na. Wala patay. Pero kan na inong mga hapon, Ate Pres, no? Tagas ka na ilang kinabuhi, no? Ano ka ng mga Japanese nga tagas kinabuhi? Mabot silang tag 80, 90. Kaya na ako nakitaan nga kuan sa hapon nga ang ilang 75 anyo sa Tipres mupasan pagka ng mga kahoy ka ng mga ilang kuan gipang sinangay ko liguna gining matawan na. O dili din na AI nang nagpasan. Dili oy tinuod na dong tinuod na. Kanang magpasan pa na sila mga utano mga kuan dito mupasan sige. Maguna pa nindot pa kay ilahang mga garden dito sa ilahang umahan. Nindot gyud pero ang nindot gyud sa Japan at Tipres limpyo kayo. Limpyo man gud. Mao na nga siguro tag-as ang ilang kinabuhi. Tungod sa presko nga hangin, nga ilang manggap ba niya. Presko nga pagkaon, ilang makaon, walay mga artificial kayo, mao na nga nindot yung Japan. Sa tanan nga Soroyanan, kuno Ate Pres, ang kinanindutan ang Japan, nga Soroyanan. Limpyo tanan niya, nindot yun kuno, basta. Mao sa nisulti ni Ma'am Richel Aboton o Sir Alan Aboton na tagiya sa Alrichen Alros Big Shop, kay sige na silang soroy-soroy, Japan, yun kuno the best kayo. Habang? Bisan ka ng mga transistor radio sa una lang, kanag yung made in Japan ang ilang ganahan. Pas doon na nakabutang ang made in Japan. Kadirot lang. Ang yapong tanaw sa una. Ang ako'y kasulti ni mo tikuro, no? Sakto mo itong kingon nila ni Gulet nga mga nabuhi na lang kadiha. Ay nalang nagpangitay mong papa kay dita kay baw. O sa imo pang mama, pikot og mata, pero kung masuko, mo budlat. Nya pananglita do na preparehem now maghuwat kag musuko sa bubudlat ba yung mata or mo sa mo to kapikot unya do na linya nga ako nabasahan dito ngulyat nga niingon siya nga bisan og ibandonar kami ni mama pero amahan ko gihapon siya muna iyang linya ko nabasa ako siyang sumpayan sa Lucas Kapitulo 23. Okay. Lucas Kapitulo 23, verse 34. Unya, miingon si Jesus, amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ako ning basa, tungod kay, ang unod aning linya ni Ginoong Jesus nga, matod pa, bisan og nagbitay na sa cross, pero nagpabilin jud ang iyang kaluoy, gani ang iyang mga kaaway nga milansang kaniya. Gingnan pa mga iyang amahan, pasaylo sila. Sato pa, dili masukod ang iyang kaluoy, pasaylo nga to sa katawhan.
Ako nang ibasa tungod kay nabasa na ko sa imong sugilanon nga ni anak ka bisag gibandonar ka mo imong mama pa nagpabilin dinhi mo siyang giila nga iyang amahan. Sumay jud ka tao, pay nagkinabuhi na lang, padayon na lang kay maabuto niyang panahon nga ikaw mo'y maminyo, makaingon po ng imong mga anak nga buutan jud ang among amahan. Tinala. Di ba? Pero ang lito naman ka nakagbayot, dawata. Mauna, dawato na. Uy, ako kusukin ang mga orta ang bayot. Magkakwarta ka pirmi anak. Ha? Nagkasuway kag bayot, Dro? Awa lang ko. Gabi na ra kay bayot. Pero mostly sa mga lalaki, ate pre, simple kay wa makatilaw bayot eh. Bitaw mo? Hapit-hapit, oh. Kargado bitaw gid. Batanon gud ate pre, kuan ka, kanang agresibo ka. Mangwarta. Bahala kung sa may tabo, basta magkakwarta lang ka. Oo, Mao na. na. Oh, tinuod bitaw. Mao na ang mga agresibo nga mga lalaki sa unang panahon. Pangutana. Pangkaraman. Potana sa inyo, potana. Sa to. Iba, nagkasuway ba si Pedro og bayot? Ingon siya wa ko no. Ikaw ba, kasuway kag laki bab? Di man mabati, oy. Salamat kami nakating tuluman nun. Kung ako ang puzzle, tihon.